My loves. My loves. Palihog ko anak kong kitak ambi. Ay, sus! Naunsam taong kay ikaw ba magtaka-taka ka na imo ng tiwason dili kay manugo ka na kung gibuhat na ako gibuhat. Malit ako sa ko ang meeting. Importante kini meeting ako atinan karon. Ay, sus, meeting. Sus, na meeting, wanay, ayaw, wanay, pos. Mas maayo pang mag-inom. Maayo pang mag-inom. Ngano na kay ba magkang wife ko sa kong meeting nga kining meeting ko tuan para lang punin ako. Ako na nang gibutangan og tubig ning bukal na. Dunuri na nga tug maesa kay importante na kong meeting karon. Human ako nang inom nimo tan-awa ra gunon nakahurot kag duha ka kabayo karon na pagkaan ang taas og liog. Ay, lagi kong sugo-sugo, kay importante niya akong inom, kay mas importante niya mo, ikay tiwasan na ayaw kong samok-samok ka, kay inom ko dili. Inom. Abi ni mo inom ko para makalimot ko sa imong panagweng maot. Mao ba? Subok ka sagot kada adlaw ni ka gusto makalimot sa kung dagboy nga mahal kada adlaw maka masigig inom oro man imong trabahoon. Kung mahimo. Kung mahimo. Hoy, paminaw, tiwasan ko wala pati kasubuan na malihog ko nimong tarong nga ako pag tiwas nimo na. Karon maginaana ka. Iba Ay, ka, ha? kong sugo-sugo, lagi di ko ka na sugo-sugo, kasawa, kasabot ka. Wala. Dool kay kagdagway. Alam mo pa ka, wala ti kasugo-suguan na malihog kung nimo kalahera ng sugod pa malihog ka. Buhato to palihog. Kinako importanteng lakaw. Humana na imong inom diha kada adlaw lang kasig inom da. Ayon jud paabutang maaburido kun nimo kay ako gi maaburido basi ka nagitak anak ko ni tubig anak ko ni bobo nimo. Ha, immortal ko. Di ko madot lang. Ay, ko kadlo ka. Pahawa sa akong... Mao ba? Sure kay mo tagdi ka bahadlok, di ka madutlan. Ay. Bitat awon ta lang. Bantay lang jud ka ako. Uy, mahayay ha. Basi nimo kung mahayay sa may tabo nimo na. Pumunta ko nimo ha. Paabot ka. Bahala. Bahala sa buhay mo. Pumunta imong gusto ni hay nataya ka. Uy! Ay, asam ka? Bay! Uli na ko ba? Uy, kay grabe. Nag-away man dito si Abay Boy na to. Nag-away siya asawa. Sos, tuom ka nga. Yan naman mag-asawa siya, mag-away yun na siya. Normal yun na. Pero yung kanang dili na magkasinabot na pakang panty. Tanay ka na, Hadlok ko ba? Mapiksan niya to silang dugo ba yun ha? Makakunggo ra ba ng dugo ba? Syagit lagi ba? Nag-away lagi. Tungo na to, tabango na to ba kay... Init ko no. Ay, wala, nag-away ba? Ay, init. Init, ginang bilahan. Ayaw kay Tabangon, ato na to ba? Ikal, hadlok lagi kay madlok lagi ko kan mapiksan tag dugo ba? Hadlok kay matunggo tayo na ba yun? Naitagay dito na to. Naitagay dito ba yun? Yan ko ba yun? Hadlok ko na mag-away-away ba yun? Hadlok ka na kanang... Talawan na sa danin niya po. Lagi ka, ato ikaw. Bahala ka na, ato. Mars! Nawa na. Nag-away na sa anduha. Oh no! Kani gid iyang bana po. Perti masang palahubuga. Awang ni akong Mars. Gadaot na lang agi ani niya. Apa? Wala, ang agad. Pagkaginit! Init! Tapa mo na, immortal ka! Tapa! Ay, bago ni mo, practical. Pangiti ka sa nabay. Bay. Ibubuhan mo tubig eh. Ang upapay na ako na bay. Palaban. Kumpare ay. Ano na, Mars? Mars, wala di ko paagwantaan. Ilam! Wala na paagwanta. Kina kung paano pati sa kayo sa ako. Nabubuan na kung initubig sa ako sa niya. Akit ko. Ha? Bay, ang upapay na luto. Sa magpulaan ako na. Laban mo na kaya. Ay, Omar, nangalagas ang ganining pag-ibo. Kaya na niya. Ang upapay. Oy, dili na ko mahamon alay mong upaw. Sa banda, iniro na tika oglain. Ang dalo mo, hospital. Bay na bay. Sa hospital eh. Init.